yawa ka. Okay mo. Ngano mawa mo ko'y buot, uy? Ngano gani ka? Lami yawa ka, inatay ka. Ngano ka ba? Buwang katrabaho man to, uy. Nagpa-atod. Kay was tansong ni naghihatod. Kuya, buhaton ka, pinunako mo, reklamo ka, magpakuha mi si mong anak. Yung sagutan niyo. Nya mangisog day ka. Yung sagutan niyo, pag una-una, buanga ka. Mangisog day. Magpakuha mi si mong anak, mareklamo ka. Nyantos lain tao, magpatod ka, mao mong ganahan. Mao na mong ganahan, buanga ka. Mao na mong ganahan, wakay batasan. Ako Pero pag-agutok, wak ka magbuhat o yawa, aka. ako na may batasan na buwang. Wakay batasan. Buang ka. Unsa man ni siya, uy? Mamuy-buy ka na mo, maingon ng wakay gas, mahatod pa magikag laing tao. Buang ka, di ka malain. Maadto mangyapon ko silang Ronel. Ilang ronil, pasangin ka, yawa, aka. Ay kukun ha, kay kaila kun imo pistiha ka. Kalimpyo kang buanga ka. Uy, na niya, uy. Gitarong ti ka diri ay wako magbinuang. Buang ka. Ingon ka mapakuha na mis imong anak kunya. Para ka na ara. Buka. Para ka na ara masuko na kay ka. Grabe sa- Wala kay gas. Nya bulot matud mo malikag laing tao yawa ka, di ka malain. Buanga ka. Tarong oy. Saan man ni siya, uy? Gibuhat ako. Ang naipon, gibuhat na ako sa akong mga buhaton pero ikaw. Ha? Saan man na siya? Ayaw pang siglabay, uy. Buang ka, buang ka, buang ka, buang ka, buang ka. Yun sa mga, uy. Ako, tawala ka, bistika. Sakit. Ay. Nagsilos ra siya kay kita siya. Na ako gikargang babae akong office mate. Sakit. Mo na analan niyo ko na. Kaya nagbukal-bukal ang bulkan. Musa mo tugulbog. Babuan o gini tubig. Aw, tubig. Ay, nako. So, atong tanawon. So, after 5 or 10 minutes, atong tanawon ang resulta sa sapot sa akong wifi. Oh, ha? 5 minutes ra na, guys. 5 to 10 minutes. Limpyo na. Wala na. Wala na yung mga kuhan. Na basura man na daan. Wala akong kuhan. Oh. Ulian yan. Ulian. 5 minutes and minutes, guys. Ay lang yung magtingog. Wag yung wag yung gubot may tabo. Mana? Na. Kasimple ang mindset sa akong asawa. Oh, ha? Tanaw na to sa sud. Sa netabo. Magkita man jud mo ato gani ano. Yang gipang busdak dire. Dire, yang gipang labay dire mga gamit. Limpyo na. Mas nalimpyo pa. Kaysa kaniya. Oh, siga na to. Oh? Na-arrange pa. Ganiya gubot pa kani sawa pa mga hagis. Hantod ng hagis na gubot. Karon wala na oh. Nabalik na tanan. Mo na guys, kamo gani sa puton gani yung asawa, magig-away gani, magduda gani, magselos gani ninyo. Ayaw ninyo sumpaka. Sagdi na sila hilom lang. Oh. Way mo tubag. Way magyaw-yaw. Oh, ha? So, good night. Keep safe. Matulog na mahimbing. No war. Peace only. No problem.